Maayong hapon, mga igsuon, kaila mangyud ta sa atong Ginoo nga siya Dios, busa siya perpekto, naa niya tanang kamaayo, tanang kabuutan, tanang positibo, busa daghan kay siyag sumusunod. Kadlawon pa lang, ngit-ngit pa lang, mag-atang na sila pila ka hundreds, thousands, para maminaw sa iyang pulong, magpaayo sa ilang mga sakit. Tama na gabi eh. Pero kabalupod ka mga igsuon, na sa pikas bahin, bisan pa unsa ka maayo ang atong Ginoo, unsa ka sinsiro sa iyahang misyon, because iyang gisulti kanila ang kamatuoran, and we know that truth hurts. Daghan pod ang nasuko niya. Gisalikway nila siya. Gilutos nila siya. And eventually, napahimuan nila og sala nga wala sukad buhata sa atong Ginoo. Napalansang nila sa krus. Mga igsuon, kabalo ko daghan pod ninyo diha makarelate ni anak. Nga bisan pag-unsa nato kasinsiro, bisan pag-unsa kakalma sa ato ang pagsulti diha sa atong pagbadlong sa atong isig katawo nga nasipyat. Kanang gitawag fraternal correction. Simply because truth hurts. Masuko gid sila nato. Mangluod, di na mutingog, ang worst ana ipanabi ka, ang ending ikaw nay dautan. Ikaw nay sayop. Maunay nahitabo sa atong Ginoo. Diri sa ebanghelyo pa lang daan. Ang iya mismong mga kababayan, ang iya mismong mga parente ni comment na buang na siya. Kanang iyang power, sayawa man na. Mangigsundi man na tinuod, di ba? Pero tungod kay mas probably insecure sila, nasina sila, nasuya sila. No, kay kailagod sila kang Kristo, ilagod ng kababayan, kaila sila sa ginikanan. Or probably naigo sila sa sakit nga kamatuoran nga migawa sa bakba sa atong Ginoo diha sa iyang pagsangyaw. Mauna nga gihimo-himuan na lang nila siya og daghang istorya nga dili tinuod. Mga igsuon, what's your story? Kabalo ko daghan ang makarelate nato. Nga no matter how sincere we are, when we tell the truth, masuko yun sila nato. Munang ang epekto, magpanagana na lang ta, musulti sa kamatuoran, mahadlok na lang ta, mubadlong sa atong isig katawo, nga klaro na kaayo iyang gihimo nga sayo, pasagna na lang nato. Kay mahadlok ta, mawad antag amigo, mangluod sila nato, di na mutingog. Ang uban, madepress yun gani. Nga man, nga ako may nibadlong, ako may nihimo sa maayo, ngano ako may giingon ani nila, ngano ako may nahimong dautan. Naghimo lang man ko sa akong pagka-Kristiyano. Mga igsuon, na ako'y duha katambag. Number 1, ayaw ikasakit, ayaw ikaguol, ayaw ikasuko, ayaw ibagulbol, nga human sa imong pagpaningkamot, nga magbinuotan, magtinarong, mibadlong ka sa inigsuon nga pamaagi, ikaw ilang gi salikway, ikaw ilang gipasakitan, gihimu-himuan og mga istorya nga dili tinuod. Ayaw kaguol. Kundili ipasalamat sa Ginoo. Ginoo, salamat sa pribilehiyo nga nakaawat ko nimo, because that's a good indicator nga naningkabot gyud ay ka nga moawat kang Kristo. Abi ninyo dili tanan mo lahutay anak. Nabi gyud maingon adi na lang ko mobadlong, oy kay mahadlok man ko mawadag amigo. Mahadlok man ko nga naay masuko nako. Daghan ang dili mo lahutay, pero ikaw nilahutay ka. Congratulations. Congratulations. So ipasalamat. It turn the negative feeling into positive. Na Ginoo, thank you for the privilege to imitate you. Gamay na lang mi Lord na bilin ane. Gamay na lang mi Lord, salamat kaayo nga nakaawat ko nimo nga kaningkamot gyud ay ko. Okay? Para mamotivate ka. Ikaduha, mga igsuon, never let anyone, not even the devil, do not let the enemies, do not let anyone
prevent you, stop you from doing what is good. Padayon, bisan pag i-blackmail kanila, pabadlong-badlong ka, mura po kag limpyo, hoy, pariharat ka, ma-discourage ra badayon ka. Ayaw, padayon, while naningkamot po ka, ay propasagdi imong mga sayop. Naningkamutan po nato, himuon po nato nga motivation ang ilahang mga corrections nato. Pero at the same time, maningkamot ka nga ato yung buhaton ang unsay angay buhaton, no matter what people say. Basta we know di ka na sa kabubuton sa Dios. People will reject us, persecute us. Padayon, do not let them prevent you from doing what is good, from doing the will of God. Dasig, sunod gihapon kang Kristo no matter what. Okay? I hope na motivate ka dihang dapita. Dasig. God bless.